ginikanan. Mhm. Yes, kay sila man ang kung wala sila wala ta diri ning kuan diri sa atong gipuy-an nga kalibutan og adi sir nato kinito kiun ate Jeno ato hisgut-hisgutan ang mga maayong o angay niyang buhaton karon ug sa tanan nga mga ka-feelings nga nakarelate o adunay kasi natian bahin niini nga mga panghitabo sa usa ka kining mga isagid ning dahilan ning mga in terms of financial or kwarta ate Jane. May makahatag og dakong kalabutan sa mga disagreement sa pamilya. So mga Will no isip o sa kaanak no sa ngadto na sa pagtatrabaho nato sa atong ginikanan. So para sa ako isip anak siguro kung nakabati ko no kung ako man galing ang anak siguro susama sa akong nabati karon as Ate Jean makahinuklog tano nga medyo nasubraan na pud ta sa sa mga ingana nga pagtratar maunay giingon mo agree gyud ko Ate Will sa giingon ni Sir Lupe nga dili gyud nimo maingon pa nimo maasahan or dili nimo garantiya ang pamatasan sa imong mga anak kay sa panahon nga kanang gipadako nimo sila labi na naagyod no ang maayo nga pagtratar pag-atiman paggiya unya maunay giingon nato nga dili man sa tanang panahon na ata sa ilang kiliran para magsubaybay maggiya o magpahinumdom sa ilaha sa mga panahon nga mag-inusaran sila sa ilang kaugalingon magkinabuhi na sila sa ilang kaugalingon dili nimo mailimod nga na ay impluwensya gikan sa lugwa nga medyo makahatag og dakong contribution sa kausaban sa ilang mga pamatasan. Mauni karon ang nahitabo sa atong letter sender tungod kay medyo siguro wala siya gyud magdahom nga maing-ana no ang pagtratar sa iya luyo sa iyang pag-atiman sa iyang pagka-responsable para sa ko matawag siya responsable good provider kay napahuman good di ba tulo Yes. sila kabuok nakahuman og mga professional na mabati Will. yes, professional na daw ang iyang tulo ka mga anak. So dili nato basihan Ate Jane ang kinaiya sa tao sa iyang iyang Sa profession. iyang nakabuot oo. Oo, sa iyang profession nga Oo. na siya anak nga na siya na anak nga kahimtang apan ang iyang kinaiya medyo murag na apay questionable pa. Murag nakadumdum gyud ko sa kadtong episode sa ilang Ate Arlene nga program no. Ang nakalain lang ani is lalaki amahan ang nabilin samantala adto is ang inahan ang nabilin. Og ang nakalabad adto bisan ako adto naminaw do nga medyo naluoy ko nagunaon nga ang iyang katungod unta give up na lang niya tungod kay gisamukan siya sa iyang mga anak. So para sa ako ang decision sa atong letter sender karon is mo agree ko. Sakto Sir Lope nga wala nimo gihatag sa ila ang ilang mga rant, ang ilang mga siguro tawagon na ko Ate Will nga pagpangabusar or unsay tawag ani Manipulate. manipulate pag yes. underestimate na sa iya dili ko mo nga naana mauna lagi nay atong giingon na no sa nga ginato nga episode dili ko mo nga naanata sa ingana hingkod nga mga pangidaron kuhaan na lang pud nato og buot atong mga ginikanan kana sigurong ingana nga moingon ka nga ikaw na magdesisyon para sa etanan kana siguro dinha na mga punto nga kanang gitawag nila nga nahingulian na siguro kana nga mga punto na kay katungod nga magdesisyon na para sa ilaha pero the moment nga kaya pa nila magdesisyon sa ilang kaugalingon and maayo pa ang ilang mga paminsar or paghuna-huna para sa ako kitang mga anak wala tay katungod nga manghilabot sa ilaha siguro may mga punto nga i-guide lang nato sila tungod sa mga kausaban sa atong panahon karon na ay mga part nga dili nila makit-an tungod kay wala na nila na experience previously wala nila na experience before mauna nga time nga mo-interrupt ta ipasabot nato nga mapa kani nga side diri sa imong sa imong paguna-una is dili na ni siya kaayo applicable dili na ni siya kaayo effective kung ingani paghihapon ang klase sa imong pagkuan kay tungod kay naanay mga kausaban dinha siguro nga part pwede ta mo interrupt or mosulod sa ilang mga desisyon no ato lang pud sila i-remind or ipamata nato sa
ipabuka na to sa ilaha nga naa naghi mga kausaban nga kinahanglan nga mag-adapt sila, musugot sila or sa dili tungod kay di gyud na nato mapugnan ang ang mga kausaban, ang mga changes. Pero kanang ing-ana nga naa na mo'y kaugalingon unta, naa na mo'y potential lang ta mo, naa na mo'y kaugalingon kakayanan para manginabuhi og inyo. So sa akong nadumduman no, subo pamalandungon nga panahon nga imbis sila na pod ang mubalik sa imuha, katong linya ni Ate Arlene, sila na ang mubalik sa imuha tungod kay nabuhat na nimo ang imong mga obligasyon sa ilaha pero naa paghihapon. Para sa ako adili man sa ingon nga mahimo tang unsay term ani sa English, mahimo tang selfish, pero sa imong pangidaron karon Sir Lupe, mas maayo nga gihawiran nimo na tungod kay maintenance lang daan, mga adlaw-adlaw nga pangunsumo panginahanglanon. Dili nimo mailimod nga nagkinahanglan ka ana. Dili sa ingon nga imong kaugalingon na lang gyud ang imong hunahunahon karon, pero sa mga panahon manggod nga obligasyon nimo sila, gibuhat nimo ang imong part. So karon nga naka sa ila, naka-establish na ka sa ilaha og mga kinahanglan nila or mga foundation nila para sila na pud sa ilang kaugalingon ang maningkamot. Panahon na nga imo na pong kaugalingon ang imong hunahunahon or hatagan og pagtagad. So sa imong paghahawid, sa imong desisyon nga naaragid sa imo, dili ka magpildi kung magpadaog-daog sa ilaha. Agree ko ana mo kuan ko sa imo Sir Lupe, and the moment nga magpadayon gihapon sila, siguro ang ako lang sigurong ika-advise is ayaw lang palabi o absorb sa ilang mga sakit nga mga pulong, no, para dili ikaw ang ingon masubraan og kagasto ang imong huna-huna og kasing-kasing padayon sa pagkinabuhi, and dawaton lang siguro nimo ang kamatuoran nga naa nagay kausaban ug dili na nimo sila mapugnan kung unsa ang ilang pananaw sa kinabuhi, as long as nabuhat na nimo ang imong part karon. Kung dili man nila kaya nga magpakaanak sa imo, isip ing-ana na ang imong kahimtang karon, so better off na lang siguro nga dili nimo i-mind nga naapakay-asahan nga mga anak, maningkamot ka para sa imong kaugalingon, and kanang mga tabang gikan sa gobyerno nga imong madawat, panghawiran na lang gyud nimo para sa imong mga pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. medyo sakitan mo ko tiwil. Ora tuwa ko muna Nakarelate. Medyo na imong na experience. Makonsensya tag kuan. So ang akong ikadugang kang Sir Lope nga insakto ang iyang gibuhat Ate Jen. Kay nga no, ang humana ang imong obligasyon sa imong mga anak. So wala na kay tulubagon sa ilaha kundili ang imo na lang kaugalingon. So kita pod ni kita mga anak mangyud no. So parihata ni sa atong kahimtang, so ug atong ipahimutang ang atong kaugalingon ngadto marayon nga para kang kung kitay anak ni Sir Lope nganong ato pa mang pangayuan o ato pa mang kwaon ang ITM wa kay pagsalig sa imong amahan. Di ka mo lakoging ana. O di ka moabot ana nga mga edad, di ka ma-professional kung wala na ning kamot ang inyong mga ginikanan o atong mga ginikanan. Di ta abot ni ini nga mga kanang edad or unsa imong mga accomplishment sa kinabuhi kung walay ginikanan nga nagiya nato. So pasalamat sila tanan kay na professional sila, gigastuhan sila, so responsible ang ilang mga ginikanan. And then pagkahitabo nga mo na gingon di ato kalikayan nga tungod lagi Ate Jane aning kwarta. So siguro aduna sila imang pagduda sa ilang amahan kung usik-usikan ang kwarta daw, di ba? Nga di kante gumo-manage kay basig usik-usikan ra ang kwarta. So bahala na ang inyong amahan maggasto sa iyang kay iya man ang kwarta, di ba Ate Jen? Kung ikaw sa imong amahan siguro kung naay imong nakita nga dili maayo mo sulti lang siguro ka no, pahinomdom. Yes, oo. Oo, pero dili gito talaga imo siyang kuan og katungod sa pag-manage sa iyang kaugalingong abot o iya man na, di ba? Iya man tong
kuan right kay survivorship pension man to niya. Mhm. So bisag imo tong ato tong ginikanan o inahan ang nawala na pension apan wala natay wala naman nilabot adto kay di naman mo minor or di ba Ayun. yes. So siguro kung minor pa Capable na mo. oo. So, naay inyong share. Pero lahi man pa, dili man ipon ang pension sa survivorship ug sa amahan ug sa mga anak lain man na siya og cheque at Jane. Mhm. So, inana ang mahitabo. So, dapat kung unsa ang ikalipay sa inyong amahan nga medyo south na. So, di ba, padulong na sa salop. So, dapat inyong tabangan, inyong hatagan o kalipay nga magmalipayon na siya. Si Sir Lopi, 64 years old na. So, inana nga mga edad Ate Jane, murag daghan na nag-maintenance. Maog yun. Oo. Yes. So, noon karon Oo. sa lifestyle nato. Sa karon. lifestyle, sa mga pagkaon nato. So, kinahanglan nga, iyang atibanon ang iyang lawas. So, wagani pa niya namin siya. Basig, ang mga anak na ipagduda nga, gasto-gasto lang sa gawas, usik-usikan lang. So, mo siguro ilang mga huna-huna. Apan mo bilib po ko kang Sir Lupi kay iyag yung gipanindigan nga wala gid niya hatag ang iyang ATM sa iyang mga anak kay para to sa iya. Insakto ka Sir Lupi, ayaw gid ihatag kay ang imong mga anak na sila mga sweldo, na sila mga income. Dapat ikaw pamanggani ang Hatagan. tabangan pahalipayan. Mm-mm. Kay para lahi sa ako lang experience Ate Jane, no? Lahi ang imong imong feeling nga hatagan ka sa imong anak. Kanang bitaw murag kinasing-kasing ang paghatag sa imo. Bisan na unsa kagamay na Ate Will. Yes, laing oo. gyud. Lahi gid ang kalipay nga bation sa ginikanan kung gikan sa anak, no? Nga gihatag sa imo nga murag ka nang walay kapin kabubuton bitaw nga wala na pugo sa paghatag sa Oo. imo ha. Nabitaw uban nga maghatag nga pinabunda kay nangayo ka. O nagpasugo. So lahi ang feeling sa ginikanan ana. So mapasalamaton tanong nga si Sir Lupi inganani ang iyang huna-huna. So insakto ka Sir Lupi ayaw nagkalibog. Ayaw pag-stand na sa imong desisyon. Mhm. Nga imo na siyang imo na siyang katungod wala nailabot ang mga anak ni ana. So ihatag ang mga boundaries sa ilang pagabuhatan alang nimo kung dili pod sila mo duol sa imo sa pagkakaron kay naa pa na sila mga medyo Ate Jane murag kasuko mga inaana giba o buod-buod. So pasagdi sila ipaduula sa imo ayaw pagduol sa ila. Kay ikaw man ang amahan, so ikaw ang masunod. Kay naamang ka sa right track, di ba? Ang imong mga anak sila may sayop. So ang iyang anak nga babae siguro Ate Jane mo naa sa iyahan ni duol. So inaana Sir Lopi, inaana ang imong buhaton. Ayaw gyud pa kuan sa imong mga anak kay kana sila ang ilang gihuna-hunaan na kanang ang ilara pod ka ugalingon. So wala sila pagtan-aw sa imong ugma o sa panghitabo sa future sa imo kay kining atong mga edad kana nga mga edad nagkinahanglan na baya na siya mga maintenance. So ang imong health mo'y atiman na. So ni ay mga kuan Ate Jane, according to expert nagkuan ko no ngita ko unsaon di ay nimo pag-respond sa imong mga anak nga mo manipulate sa imo ha. Mhm. So number 1 niingon diri nga respond and don't react. So tubaga lang sila sa ilang mga kuan sa imo ug Ilang mga pagsukit-sukit. ilang pagsukit-sukit pero ayaw kanang mga negative reactions kanang mo high pitch ka mga inana ayaw lang sila paagi lang sa kanang malumay lenient kuno nga pamaagi Ate Jane. Mhm. So number 2, don't be emotional blackmailed. So kung kanang ayaw ipakita nga naapektahan ka kundi stand out gyud ang imong desisyon nga kung unsay naa sa imong huna-huna karon nga inana ka ayaw pagpadala kay usahay mo blackmail ra ba ning mga anak Ate Jane? Magpakonsensya Ate Will. Yes. So number 3, stand united with your wa naman siya partner. So stand out lang siya sa iyang kaugalingong Yes. desisyon. So number 4, stop negotiating. So ayaw pag nga ikaw mo una-una Ayun, napaghangyo-hangyo. ikaw maghangyo-hangyo, ikaw kanabitong naibiyay ginikanan Ate Jane nga murag kanang sipay tawag ana nga kanang atong paulian bitaw nga murag ikaw may muhatag Ginoon og kanang pa spoiled sa imong mga anak kay imong
kanang kuan-kuanon, paayo-ayuhan. Mhm. Mm-mm. So, last, hold them accountable. So, sila may accountable sa imo, dili kay ikaw may accountable sa ila, wala na, dili naka-accountable sa ila, kay mga dagko na sila, minyo na sila, na sila yung mga tagsa-tagsa nga pamilya. Og agri ko sa giingon ni Ate Jean, nga ang imong mga anak, sa imong gikaingon nga mga buutan sa gagmay pa, sa wala pa sila nga minyo apan sa karon na wa ka naka siguro nga anong nangaon sa na inaana na imong mga anak. So mo na giingon nga dakong contribution ang mga influences, no? Yes, so di nato na ikatingala Sir Lupi nga inaana ang mahitabo kay dakong involvement ang mga kuano people surrounds us. Dako kay nang ikahatag ug kanang connection, no, nga maotro ang tao. Ka-impluwensya. Oh yes, ang influensya. So mga yes, correct sab siya, no. So Pero dili magmahay-mahay. mahay-mahay. Tigaan pod Patilawon. patilawon. Pero dili as a whole at will no kay Yeah. pang mga maintenance ay nga ana nga pangidaro na nagud na mga kuano mga gibati nga ang wala magilain makakuan maka-assistar ana kwarta man gyud kay di na nimo mapangayo ang mga butang-butang karon. Murag dili gyud ay kalikayan Ate Gino nga molong gyud ang mga anak nga makatilaw sa mga kuan mga ibutang mga grasya. Oh, na sa panagsabot no pero kung nga naligi kasi kasiradong mga una mo naglisod makignegosyo. Atong quotes for the day ni Billy Graham. Nag-ingon, a child who is allowed to be disrespected. Siguro applicable ni sa kanang mga bata na nasubraan gani ka spoil nga ngan pa dinha man gyud sa atong kaugalingon nga panimalay magsugod ang pagdisiplina ang mga pagtulunan kung pasagdaan nato atong mga anak nga dili magrespetar sa ato at sigurado nga dili pud na sila makahatag og igo og sakto nga respeto sa kang kinsa pa man na lugwa sa ilang panimalay. So mas maayo na nga gagmay pa sakit man nga makasudong ta sa atong mga anak nga atong madapadan or unsa ba din ha, pero kung sa ila pod nang ikaayo i-apply nato na aron na sa ilang pagdako naa ang atong guidance pa, bisan pa man og mga wala na tayong kalibutan na no kung nakapabilin ang atong mga pagtulunan paggiya og pagpasabot sa ilaha pagtudlo sa ilaha nga magrespeto sa atong isig ka tawo mahidalag yun na nila hangtod sa ilang kamatayon. Ang atong Bible verse for the day nga gikan sa sinulat sa James 1:12. Nag-ingon, blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life which the Lord hath promised to them that love him. So, nag-iingon Ate Jane nga bulahan gyud ang mga tao nga dili kuno madala sa mga pagtintal sa atong mga diri sa kalibutan pagbuhat og sala. So kung matintal man gani daw matintal ta atong paningkamutan nga kining atong mga sala nga nabuhat mo yung makatag nato og magtudlo nato sa pagbuhat og maayo. So